Hello mga kamadi, so today's video energetic kayo tano kay padulong ta sa dagat. Natapat padulong tag overview madi diri sa malalagi hapon na siya makita no. Nya karon kay padulong mi diha karon tunga sunon daghan kay dagko kay mga buki, daghan kay mga saging, lubi diri ato ang malabyan. So kani siya napakusog jud mig padagan diri kay tunga sunon jud kayo na siya madi. Need jud kayo nato napakusgan jud ato ang dagan ana pero dapat jud hinay-hinay gihapon or magbantay jud ta gihapon sa tong mga kasugat kay ngano dili nato makita kay blind curve jud siya madi. So karon padulong na ta diha. Unya karon na siya ko karon madi kay ang ako nakita hubas ang dagat, nahunas karon ang dagat mga madi kay ngano dako madi kay ang mga bulan karon madi no nya basig pa kuana papatay na sa bulan. So karon nakita ninyo diha dagan kay mga tao mga nangita og kana mga shells daw lagi. So ako pud kay chismosa man ko gamay chismosa man jud tano. So mao to ni naog ko og ako apong gitan-aw og unsa ako ang mga kita og sa dihang sa akong pagnaog primero dayon nakita nako kay kanang gamay kay siya nga shells nga nagkamang-kamang ug ang ikaduhang nakita nako kay ang sea urchins. Mo to tawag din ako akong partner ana dayon ko sa iyang ali diri kay kuan ni utan-awan ni ato aning tan-awon anak ko kay basig dako kay basig pwede na makaon. So karon nakitaan pa man nako gamay pa man kaayo mo to wala na mo gikuha kay basig ma-charge me og child abuse. Gamitaw. Mo to nga amo aning gikuan gibuhian na lang og balik sa dagat kay para mo dako pa siya o padaghan pa siya. Unya karon nagsigo pangita mingaw jud kaayo og sa diha na amin nakit-an nga lusay mao to gikuha pud sa ako ang partner. Unya pagkahuman karon iyahan ang testingan karon na og kaon taod-taod iyahan ang kaunon ron napahipi-hipi ra siya sa kilid. Unya kaman ka ana siya lasang mani makita man ninyo karon diha sa video mga madi nga unsa na iyahan trip diha. Basta daghan kay bibo kay sila daghan kay mga nanguha niya di man mi kabalo manguha mo to umaw na ang lusay-lusay mga madi gitilawan niya lasang mani daw. So karon pauli na mi nagdali ra jud mi kaayo igo ra mi ni simhot kay hunas man mao na nagtan-on lang mi sa view diha sa overview mao na inyo makita dayon mumuadto dito sa pababa. Karon pauli na mi mao na siya ang view pababa diri ang mga madi. Mao nang kami kinahina extra careful jud mi basta once nga mo panaog or mapasa kami kay ngano blind curve jud siya di jud nimo makita imong kasugat. So mao ra to mga madi, that's for all for today's video. Thanks, chup chup.